Conditioner. Dunay Stay Fresh Technology. Sinila naka-bloom sa kahumot. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading na Proxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Empleyado ba ka nga nagkasakit o na-aksidente tungod sa trabaho? Kahibalo ba ka nga gawa sa SSS ang GSIS benefits? May dugang benepisyo pa ka nga mahimong makuha gikan sa Employees Compensation Commission. Sakto! Covered ka sa ECC. Basta mandatory member ka sa GSIS o SSS. Apilsad ang mga self-employed members, C-based OFWs, mga kasambahay o gitanang o libermado personahe sa AFP, PNP, DJMP o BFP. Para sa dugang kasayuran, bisitaha ang www.acc.gov.ph. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita ang serbisyo publiko. Tatak RMN. Okay, niya nausab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gyapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gyapon ang makauban nato sa technical side, si kasamang Radyoman Danny Luon, si kasamang Radyoman Dax Ilumba, o sige hapon na atong pasiunang patimbaya no, sa atong emahan din sa istasyon ng atong station manager, si kasama Radyoman Edgar Dagumo, uban na sa iyang tibuok yun staff din ining maong istasyon sa Duhag yun kabayan no, AM/FM. Okay, sige hapon na atong paghiyukbo, pagtahod sa atong amahan sa diocese, Most Reverend Severo Kermari, uban na sa mga kaparian, diin mi alayon kaniya sa pagpangamahan sa maong dapit, sa mapananglits ni Reverend Father Ramil Curo, ang atong yung Diocesan Spiritual Director, Bible Director. Okay, ang ato po nga Cathedral Spiritual Advisor no, sa CFD, Reverend Father Ruin Salvo, o usab si Reverend Father Yunilo Dagpin Jr., o sa tanan nga dili na lang nato hinganlan ng mga pangalan agi sa kadaghan. Oh? Okay, bisa na wala mahisakop sa maong diocese sa atong pagyukbo no, kanila tanan no, sa atong mga kaparian. Okay, kaninyo nga mga nagtanaw sa live streaming o kamo nga naminaw yun sa Duha Kabayan do sa radio AM/FM, ako mingon sa gihapon kaninyo maayong adlaw sa Ginoo o akong pagyukbo kaninyo nga tanan. Kiniya na ta sa panahon sa Kwaresma, okay? O nagpaabot ako ta sa Semana Santa o nilabay na ang atong pagsugod gyud no sa pag-obserbar sa maong kasulugan ang
Miyerkules, no? Sa Badlis. Sa miagi nga Miyerkules. Okay, sa gyapon no mga kinahod nga ating paminaw o mga viewers. Final showdown ta sa tema nga kining protocol sa panaghiusa, no? Mahuman na ito sa dili, diri lang sa tataman aning nga tema. Kay mo paingon na puta, madto na puta sa lain, no? Dito na puta sa ubang mga teachings sa simbahan nga nagkinahanglan o kahayag, no? Nagkinahanglan o kahayag, siyempre katong gingit-ngitan. Dili tong mga nahiyaga na. Okay. I-presume na to o mo magyud ang tinuod. Okay, daghan pa man gyud ang wala mahayagi kay daghan pa man ang na himulag, no, sa bakan, no, sa simbahan nga Katoliko. Okay, sa panaghiusa ato yung gi-establish diri ang hierarchy sa katungdanan. Kagahapon na doon na tayo naka-chat diha sa Facebook o na ay may likes kay may pabor sa atong baruganan pero naapoy may dislike o wala mahimuot sa atong gipost o tungod pod, no, di po nato matingala, di ta katingala ka, di ta matingala tungod kay usaman siya ka orthodox then katupong usang protestante. Sa protocol gud sa panaghiusa atong kanunay yung gi-establish, gipabarog diri nga dunay gyud hierarchy diha sa pangatungdanan. Now, matud pa nila, wala may labaw na tuberitas sa atubangan sa Dios equal man. Ang mga apostoles pantay-pantay kuno matud pa nila, no? Tupong o walay labaw. It seems no nga maanindot paminahon, maanindot o nindot yun paminahon ang usa ka pahayag nga pantay-pantay tatanan. Tupong walay labaw na to. Equal ta, no? Equal, no? O moingon ta nga dunay labaw, no? Siguro ang uban maguna-huna nga kuan man na kanang murag inarugantiyo na, no? Kita tanan ibuhat sa Dios patas ta wa gyud labaw na to. Now, ato ning gitubag sa pag-ingon nga dili man ta mosupak nga when it comes to dignity, no, sa dignidad isip mga binuhat sa Dios, we are all equal. Wala gyud labaw na to. Pantay-pantay o tupong gyud ta atubangan sa Dios. Way labaw na to kay kita tanan puros ta binuhat sa Dios o tungod kay binuhat ta sa Dios, dili gyud ang usa na to moingon nga labaw ko o ano sa diha, no? Oh. So mao na when it comes kung maghisgot tag dignidad isip binuhat sa Dios, equal ta tanang mga tao. Walay labaw na to ato nang gi-admitar. Pero kung maghisgot tag pangatungdanan o office, katungdanan sa gobyerno, katungdanan sa simbahan, dili gyud na gyud manigar gyud nato ambot og kinsay manigar kun maghisgot tag trabaho pangatungdanan na agyoy labaw. Nga naman kay kung way labaw wala manggoy mo final say. Kung dili na magparihas og hunahuna ang mga tao kinsa may labawng tuhuan. Okay. Wala kay alang-alang og ang imo ray paminahon mayon kog kana may imo atong sundon then mo magsilos o moingon putong uban ang anong iya aman kining ako kay parehas ra gyud ka tupong ra gud ang anong imo may paboran nga tupong ra man ta. Pero kung dunay labaw ang iyang tingog mao may pinaka final parehas diya sa Supreme Court, di ba? Magdebate ng mga justices, niya ang katapusang musulti nga definitive, inigtingog na sa Chief Justice. Inigtingog sa Chief Justice, hilom ang debate. Yan naman. Kaya mo naman ay rule.
ang mo final say, ang katapusang musulting nga ang iyang tingog dili na gyud nasupakon kay final na definitive na mao ang Chief Justice. Ay katong gobyerno ano naman tayo presidente? Nga labaw man na, no? Ano naman tayo presidente? Tungod kay ingon ana gyud ang structure sa usa ka grupo, usa ka gobyerno, labi na kay ang simbahan usa ka kingdom. Di ba? Si Jesus Christ iya yung gilitok diha litra por litra nga ang simbahan gingharian sa Dios. So kung moingon galita gingharian sa Dios, naagyoy labaw ang hari, pinakalabaw. Dayon mo sunod ang reyna kung naay queen, no? Dayon ang mga prinsipyo na din o isa pa na diha. Dayon diha sa gingharian ang structure ana naagyoy prime minister. Prime minister kanang sa ato nang na-discuss nga tinugyanan sa mga yawi na tinugyanan sa yawi sa gingharian mao nay right hand sa hari. Primero ministro. Okay. Now, bisan gani ang Orthodox na mampoy hierarchy kana din ilang mga patriarchate. Pero ang mga patriarchate nila equal ra pod. Wala gid sila pareha sa atoa nga chief nga mao nang Pope Santo Papa. Di ba? Pero kung tan-aw na to ang Biblia, sa tanang mga apostoles, only Peter mangod ang gitugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit nga sa tradisyon sa mga Hudiyo, katungdanan na sa usa ka primero ministro ang mo represent sa hari kung wala diha ang hari. No? Di ba? Ato naman ang na-discuss. Dayon, sa dihang nang gilalis no ang mga tinun-an kung kinsay labaw nila, wala man gyud mosupak si Kristo nga naay labaw nila, no? So kung pananglit na ay mga debate gani mo unya ang topic mo ingon nga sa tanang mga apostoles kinsa may labaw nila og katungdanan. Now, kung doon na gali mo supak nga naay labaw sa katungdanan, sigurado gyud ko, ako gyud nang iklaro ninyo, sigurado gyud ko nga dili na siya biblical. Nganong dili na biblical? Kay si Kristo wala gyud mo supak sa panaglalis sa mga tinun-an niya nga dunay labaw. Wa gyud siya moingon nga, no, walay labaw ninyo katungdanan. Wa gyud siya moingon nga sa inyong panaglalis, ako mo ingon nga, no, nasayop mo tanan, wa gyud labaw ninyo. Si Kristo miuyon nga naay labaw nila. Pero ang labaw kuno nila, wa na may lain, no, katungdanan man yun yung ipasabot. Ang labaw kuno nila, kadtong mualagad sa tanan. So, kadtong ang iyang tahas para sa tanang katawhan sa Dios, katawhan ni Kristo, tanan ha, tanang katawhan o tanang karnero ni Kristo. Mao kuno nay pinakalabaw og katungdanan, no? Ingon siya, wa siya musupak nga dunay labaw. Kay nasayod si Kristo nga importante na sa istruktura sa usa ka gingharian o usa ka grupo nga naagay labaw. Tingali mo ingon mo nga na bitaw labaw veritas kana dai si Kristo kay siya may head, siya may leader. Ang Diyos pinakalabaw man yun na so naagay labaw veritas. Pero ang Diyos na si Jesus Christ na wala na labaw diri sa kalibutan. Dili po na mao kay bisan ng struktura sa gobyerno sa tao na magi presidente, na magi prime minister, di ba? Naagay na labaw. Kay ang Diyos nga labaw sa tanan, kita nga iyang katawhan diri sa yuta, magpili po na siya magdumala, mangulo. Kay nakahibalo siya nga kuya ig. Gubot ang usa ka organisasyon nga walay leader nga makita. Di ba? Naagay leader nga makita. Sa dihang naa pa si Jesus Christ, now, wala magkinahanglan og representative o wala magkinahanglan, bisan pa ganin naa pa siya sa kalibutan, makinahanglan gyud siya representative niya kay pananglit og wala siya diha. Di ba?
Di ba? So, mga tinahod nga tigpaminaw, sa tanang mga apostoles, si Pedro mooy iyang gitugyanan sa mga Yahweh sa gingharian sa langit. Nya klaro na kayo na sa pagbungat na ni Kristo mga pulong nga magtukod siya gingharian o iglesia. Si Pedro na iyang giingnan nga, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit, ang imong luagan o gapuson sa bagong hubad, kumon nga hubad, ang imong idili og itugot diri sa yuta, idili og itugot usab sa langit. Wala ba mo ka matikod o wala ba mo ka alimadmad mga igsuon nga kana nga authority o kana nga gahom nga gitugyan ni Kristo ngadto ni Pedro, gahom na niya, gahom na ni Kristo, gahom na sa Dios, kay kanang mudili, mugap, mo luag ug mugapos, iya man na sa Dios. Kana ding maggama kag balaod. Mag-impusar kag balaod, then muluag kag balaod, pananglit mo patuman kag balaod, then mahuna-hunaan nimo nga imong luagan. Pwede na nimo kay naa man kay authority, naa man kay gahom. Example ana kadtong sa katugaling si Abraham nga wa na siya ihalad, dayon giingnan siya sa Ginoo, ang imong anak mo ihalad. Diba? Saya magka-question tas Ginoo, sa maning Ginoo nga nagbalaod siya daw shall not kill, ayaw pagpatay o niya iyang gisugo si Abraham pagpatay siyang anak kay mo may ihawon, mo may ihalad. Iyang gisugo si Abraham nga ihawon iyang anak si Isaac. Magka-question tas Ginoo ba nga, Ginoo, nagbalaod man kag daw shall not kill, ayaw pagpatay. Yang anong imo mang ipaihaw na ni Abraham ng iyang anak? Yan na pa yung mga teksturas Biblia, ka na makalapas sa adlaw ng pahulay. Batuon hangtod mamatay. Ang usa ka man lapaw, batuon hangtod mamatay. Di ba? Murag makalibog ta ba, no? Anang mga bahina sa kasulatan. Pero dili man na makalibog. Kanang balaod nga, thou shall not kill, ang giadresan ana kitang mga tao nga gibuhat sa Dios. Kay kana gong napulo ka sugo, kanang balaora di man na para niya, para man na nato. Kanang pag-ingon nga thou shall not kill, ayaw pagpatay, balaod na para nato. Nga kitang mga tao wala tay katungod, wala tay gahom mo patay tungod kay iya ra nang gahom sa Dios. Nga naman ang Dios maoy may tag-iya sa kinabuhi. So siya ra pud maoy may katarungan nga mohunos o mopatay, mukuha sa atong kinabuhi kay siya may owner of life. Pero kita wa tay katungod. Di ba? Wa tay katungod mo ihaw. Gawas kon ang Dios maunay musugo nato. Maunay magbuot. So mauna katong example nga nganong gipaihaw sa ipaihaw unta sa Dios si Isaac ang anak ni Abraham, gisugo niya sa Abraham, no? Kung ang Dios iya tong gidayon, wala man pud gidayon sa Dios, no? Kay gisulayan ra man pud ang pagtuo ni Abraham ato. Di ba? Kung nahinumdum mo, pero bisan pag gipadayon to sa Ginoo nga gipaihaw gyud niya ni Abraham ang iyang anak, dili nimo ma-charge ang Ginoo o naglapar siya sa balaod. Ngano man kay exception to the rule man siya. Kay siya man may tag-iyas balaod. Siya may tag-iyas kinabuhi. So kung siya may tag-iyas balaod, siya may tag-iyas kinabuhi, so may katarungan nga pwede na niyang kuhaon. Di ba? So kung gipadayon pa to sa Dios tong iyang gimando ni Abraham nga ihawon ng iyang anak, dili nato ma-charge ang Ginoo og illegal. Ano man, sa premise, sa hinungdan, tungod kay siya may owner of life. Pero sa na og ikaw mo'y tag-iya sa sakyanan, no, kanang sakyanan, ikaw may magbuot unsaon na, ibalikya ba na nimo or unsaon nimo na, imo nang paninduto, no? Ikaw magbuot. Dili tag-iya. Di ba? Pero kung ikaw mo'y tag-iya, na, bahala na kaniha. Bisan unsay buhaton nimo ana, imo guna. Di ba? So mao na nga ay mo kalibog ana mga parte sa Biblia ngano nga ang Dios usahay maghatag bakwi. Maghatag bakwi, no? Kung gusto niya, anong dili? Di ba? Pero kita ug unsay gibalaod niya nato, mura gyud ni atong sundo. Di ba? Niya kay gahatag man siya authority sa iyang simbahan. Di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw.
si Pedro sa tanang mga apostoles iyang giingnan ana. Pero tingali mo ingon mo nga nasayop ka beritas kay kanang gahuma sa pagdili og pagtugot iya man na sa Dios. Pero iya man po nang tugyan sa mga ubang mga apostoles nga nagpasabot nga equal ra gyud sila. Now dili gyud ma-equal. Kana gong bersikulo nga gitugyan pod ni Kristo ng gahuma sa pagdili og pagtugot sa tanang nagyong mga apostoles. Sa humana na nga chapter kay katong pag-ingon ni Kristo ni Pedro sa Mateo 16, 18 ug 19, si Pedro ra gyud giingnan. Dili o walay labot ang mga apostoles. Kay niadtong higayon na god, nagpili pa man siya kung kinsa mahimong chief. Labaw nila. No? Unya, ang simbolo ana, keys of the kingdom. Kanang himuon kay kag pinakalabaw o katungdanan, ang simbolo ni mo ana nga itugyan Yahweh. Unya, dito man yan ni Pedro gitugyan na, mao na nga si Pedro mao gi-chief. Dayon kanang paghatag og authority na gyud ni Kristo sa pagdili, pagbahin og los, pagdili og pagtugot nga iya na gyud nang gihatag sa tanang mga apostoles, wala siya maghisgot og Yahweh dito. Wala siya maghisgot og case. Asa man na mabasa? Sa Mateo 18:18. Basahan ra gud ninyo ng Mateo 18:18 sa dihang giingnan ni Kristo ang mga apostoles. Ang inyong idili diri sa yuta, idili na po sa langit. Ang inyong itugot. Oh. Kanang Mateo 18:18 nga tibuok mga apostoles na giingnan, wala maghisgot siya Yahweh diha. Case of the kingdom. Ngano man, kay kanang case of the kingdom sa usa ka gingharian o usa ka organisasyon, itugyan lang na sa pinakalabaw og katungdanan. Parehas atong struktura sa gingharian ni David o kinsa tong mga hari nga nagkalingkod sa una, usa ra gyud prime minister. Usa ra gyud ang tugyanan sa Yahweh. Katong ako nang gi-example ninyo sa Isaiah 22, 21 hangtod 22. Nga diin na atoy tinugyanan sa Yahweh. Usa ra ha si Shebna nga usa ka dautan nga leader, then giilisan siya ni Eliakim. Usa ra gyud na kanang katungdanan sa pagka naghupot sa Yahweh sa gingharian ni David o gingharian sa Dios. Di ba? Gi-dethrone, gipalagpot sa katungdanan si Shebna ato kay dautan man siya nga leader, giilisan siya ni Eliakim. Ang Yahweh kuno didto na pod itugyan ni Eliakim. Siya na po'y maghawid sa Yahweh. Unya, ang maong katungdanan, no, hinganlan og amahan sa tupapapa. Father, ako na ning naisgutan sa miyagi, diba? Diba, mga tinahod nga tigpaminaw? Nya sa Pinadayag, Kapitulo 3, versikulo 7 pod, mo po na ebidensya nga kanang gakupot sa Yahweh, kanang iyang katungdanan tawgo na og balaan o huli. Kay actually, ang nagkupot anang Yahweh, authority sa pagmando, no? Authority sa pagmando, iya na ni Kristo, iya na sa Dios. Nya, kana nga katungdanan, hinganlan nagbalaan. Si Kristo balaan, siya ang hari nga balaan. Oh, so kana ang katungdanan, butangan yun na to nag pulong holy. Holy ang nagkupot sa Yahweh. Referring sa katungdanan. Na sa Pinadayag, Kapitulo 3, versikulo 7. Unya, si Pedro man mo'y gitugyanan niya sa mga Yahweh sa gingharian sa langit. Klaro kaayo nga nag-implicate siya, nagpasabot siya nga sa tanang mga apostoles, si Pedro mo'y prime minister. Ngano man, lisod kayo ninyo na supakon. Ngano man. Nganong si Pedro naman ang gitugyanan sa Yahweh? Dili man tanang mga apostoles. Diya sa Mateo 16, 13 hangtod sa 20. Kadtong pag-ingon ni Jesus Christ nga ang inyong idili diri sa yuta, katong mga apostoles na gyud tanan iyang giingnan, wa man siya gahisgot og Yahweh dito. Tingali mangutana mo, biritas, nganong gitanan man ni Kristo pag tanan mang mga apostoles iyang giingnan nga ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot, no? Kung nailabaw nila, nganong gi-address man niya sa tanan na nga nagpasabot og equal ra sila tanan? Dili lagi na equal.
Kay kanang Mateo 18:18, wa siya magtugyan og mga yawi sa iging harian sa langit diha. Oh. Unya ngano pod nga giingnan ang ubang mga apostoles ana kay ang usa ka gingharian dili kay hari ra mo magdumala. Na siya mo tabang niya. Di ba? Oh. Gitagaan og kauban ang tinugyanan sa Yahweh. Mao nang ubang mga apostoles kay maugtas pud taon si Pedro way mo tabang niya. Di ba? Parehas good ni Josue ba to? O kanang katong sa Old Testament nga hingreklamo sa Dios, Ginoo, tagai po kog kauban kay maugtas po ko ani, di ba? Gitagaan siya kauban sa pagdumala. Ingon na pod ang hierarchy sa panaghiusa. Ang labaw na ay mutabang niya. Di ba? Pero sa nang atong gobyerno, di ba? Ang atong pinakalabaw gyud, ang chief gyud, ang presidente. Dahil ang mga general, ang mga subheads niya na ana. Oh, kanang istruktura dahil sa DepEd. Kung atong subayon, pattern man na saging harian sa Dios. Nga na ay gitawag og sekretary man ang pinakalabaw, dahil na po'y mga subheads kanang mga supervisors, kanang mga superintendents, supervisors. Mao man ay mutabang gud sa pagmando. Di ba? Munang ay mo kahibulo nga ang Santo Papa na ay mga kardinal, na ay mga obispo. Kay daghan mang lugar gud ang ilang alagaran. Mao na nga magbutang pugag leader anang diocese o sa dipolog sa Amerika. Magbutag mga subheads. Pero naagyoy chief kadtong gitugyanan sa mga Yahweh sa gingharian sa langit. Only Peter. Di ba? Unya sa dihang nang gilalis ang mga apostoles, klaro kayong gipasabot ni Kristo mo, agad siya musupak nga naagay labaw o katungdanan. Asa man na mabasa? Lucas 22:26. Basahan ninyo mga igsoon. Lucas 22:26. Na diha mabasa sa dihang nagkalalis ang mga tinun-an kinsay labaw nila, wa agad moingon si Kristo nga, sayop mo, way labaw ninyo. Ang giingon ni Kristo, ang labaw ninyo, mautong moalagad sa tanan. Kinsa may iyang gisugo nga moalagad sa tanan? Si Pedro. Juan 21:15-17. Di ba? Oh, dili man ni repairing sa mga diocesan lang nga mga shepherd. Sama sa atong obispo kay ang iyang gialagaran dili man tibuok katawhan ni Kristo. Diocese of Dipolog naman. Ang obispo sa Pagadian, ang diocese sa Pagadian po ang lagaran. Ang obispo sa Amerika, ang Amerika rapod. No? Nagkatauhan ni Kristo iyang alagaran. Pero ang gitahas ni Kristo, ni Pedro, tanang katauhan ni Kristo. So ito pa, universal pastor ni nga katungdanan. Oh, si Pedro mo iyang giingnan, Pedro ati mana o alagari ang katauhan ako. So kinsa man ang gitahasan niya ana, si Pedro, therefore siya mo ay katumanan aning Lucas 22:26 nga ang labaw, ang chief diha ninyo sa King James Version, English chief gyud gibutang, sa Revised Standard Version, leader. No? Ang leader o chief diha ninyo kuno matud pa ni Kristo kadtong mualagad sa tanan. Si Pedro mo iyang gisugo ana, therefore si Peter mo ay chief justice sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Mao nang sakto ang Roman Catholic Church. Mao nang dili gyud ko ma-convince sa anang Orthodox nga mura-mura ra pug Katoliko kay naay mga larawan. Di ba? Ang sipyat sa Orthodox, wa nila gitahod ang Chief Justice sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Iskism ilang gibuhat. So wa naman daigong panahon ang sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Tatak RMN. Nag-champion, super power na. Oras na! Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na! Sa presyong abot kaya. New Champion Super Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Kahit na
stress, kwan tusawa. All night lang.